Human sa pagbaha sa Laverna Hills Subdivision sa Buhangin District, Davao City kagabi, mipasalig ang DPWH Region 11 nga ginapaspasan na nila ang pagtapos sa flood control project sa mong lugar, ilabi na karong ting-ulan na ug bahaunon ang lugar. Ani report ni John D. Esteban. Halos tagaliog ang baha kagabi sa Laverna Hills Subdivision sa Buhangin District, Davao City tungod sa kakusog sa ulan. Matud pa, dili na kinibag-o tungod sa daan ang giingon sa otoridad nga catch basin ang lugar. Diin maipon ang tubig. Busa o galing mubunok ang uwan ug barado ang drainage, siguradong mubaha gayo dinhi. Niadtong 2019, 5 ka flood control projects ang gi-implement sa Diversion Road, Laverna section ug sulod mismo sa subdivision. Sumala sa DPWH 11, 45% na ang accomplishment niini. Parayon sa ang ilahang pag-install og mga tubo ug box culvert sa subdivision aron paspas ang dagayday sa tubig. Sa karon dili pa gyud totally functional ato ang facilities, but we hope to finish this project soon with favorable weather conditions and the full cooperation sa mga residente sa maong subdivision. Doon na nasab kuno sila imontar nga pressurized pipes sa Diversion Road apan nadelatar tungod sa mga utility pipes sa Davao City Water District. Hagit sab kuno sa ahensya ang pagpadapad sa creek sa Laverna kay daghang residente ang gasupak tungod maapektuhan ang ilang propiedad. Silted na ang maong creek o baga na ang balas ug lapok sa ilawom ug dili usab daw standard ang gidak-on sa existing drainage pipes, rason nganong dali magbaha sa lugar. Usa sa mga major undertakings nato sa maong lugar kay ang pagbuhat og pumping station sa atbang mismo sa entrance sa subdivision, which also involves the construction of cross drains padulong sa Laverna Creek. Sa karon anaa na sa 90% ang pumping house ug mahuman na sa katapusan sa kasamtangang tuig. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.